Ang kinaiya sa tinuod nga apostoles ni Kristo. Unang Korinto Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 21. Busa isipan ninyo kami nga mga alagad ni Kristo nga gisaligan sa Dios sa pagpasabot sa kamatuuran nga iyang gitago kaniadto. Ug ang tawo nga gisaligan kinahanglan magpakita nga kasaligan gayud siya. Walay bili kanako kon unsa ang pag-ila ninyo o ni bisan kinsa kanako. Ako gani mismo dili makaingon nga ang akong pag-alagad sa Dios maayo o dili. Hinuon-hinlo ang akong konsensya, apan wala ka na magkahulugan nga wala na ako'y sala. Ang Ginoo lang gayud ang makaingon kon husto o dili ang akong gibuhat. Busa ayaw kamo paghukom sa dili pa mo abot ang husto nga panahon. Hulatan ninyo ang pag-abot sa Ginoo. Sa iyang pag-abot, ipadayag niya ang mga sekreto ug mga motibo sa kada usa. Ug niana usab nga panahon, madawat sa matag o sa ang pagdayeg gikan sa Dios. Mga igsuon, gigamit nako ang akong kaugalingon ug si Apolos isip sumbanan, aron makatunan ninyo ang giingon nga, ayaw pasubrahi ang giingon sa kasulatan. Busa ayaw ninyo ipasigarbo ang usa sa pag-ingon nga mas maayo siya kaysa usa. Nganong naghunahon na kamo nga mas maayo gayud kamo kaysa uban. Unsa ang anaa kaninyo nga wala maggikan sa Dios. Ug kon naggikan man kana sa Dios, nganong ipasigarbo ninyo nga daw sa inyo gayud. Naghunahon na kamo nga wala nay nakulang kaninyo, mga adunahan na kamo ug naghari na sa gingharian sa Dios bisan kon kami wala pa. Maayo gayud unta kon naghari na kamo aron makahari usab kami uban kaninyo. Alang kanako, kaming mga apostoles murag gibutang sa Dios sa labing ubos nga kahimtang. Sama kami sa mga hinukman nga patyon ug nahimong talan awun sa tibuok kalibutan, sa tanang mga tawo ug sa tanang mga anghel. Tungod kang Kristo, nakaingon ang mga tawo nga buang kami. Apan kamo naghunahon na nga mga maalamon kamo tungod kay anaa kamo kang Kristo. Mga luya kami ug ligon kamo. Ginatahod kamo, apan kami ginatamay lang. Hangtod gani karon giantos namo ang kagutom ug kauhaw, ug kulang kami sa bisti. Gidagmalan kami sa mga tawo, ug wala kami kaugalingong balay. Nagtrabaho kami ug nagpasingot aron lang mabuhi. Giampo namo ang mga tawo nga nagpasipala kanamo nga kaluy-an sila sa Dios. Giantos lang namo ang mga pagluto sa mga tawo. Gipakaulawan kami, apan gibalusan namog kalumo. Hangtod karon, sa huna-huna sa mga tawo kami labing ubos ug murag basura lang. Wala ako magsulat ni ini sa tuyo nga pakaulawan kamo, kondili gusto ko nga matudluan kamo isip mga hinigugma ko nga mga anak. Kay bisan liboan ang naggiya kaninyo sa inyong pagkinabuhi diha kang Kristo, o salang ang inyong amahan sa pagtuo. Ako lang ang nahimong inyong amahan sa pagtuo kang Kristo Jesus pinaagi sa maayong balita nga akong giwali kaninyo. Busagi hangyo ko kamo nga sundon ninyo ang akong gibuhat. Mao kana ang hinungdan nga gipadala ko diha kaninyo si Timoteo nga akong hinigugma og kasaligan nga anak sa Ginoo, aron magpahinumdom siya kaninyo sa akong mga pamaagi sa pagkinabuhi isip sumusunod ni Kristo Jesus. Hini nga mga pamaagi, gitudlo usab nako sa iglesia sa bisan asang lugar. Ang uban kaninyo mapahitas una, kay abi nila og dili na ako muanha diha. Apan ko nitugot sa Ginoo, muanha ako diha sa labing madali. Ug tan-awon ko gayud kon unsa ang mahimo ni anang mga tawo hana nga hilabihan ka mapahitas un manulti. Kay ang tinuod, kon ang Dios mao ang naghari sa atong kinabuhi, masayran usab kini sa uban pinaagi sa atong mga binuhatan ug dili lang sa atong pagsulti. Busaon sa ang inyong pilion. Muanha ba ako diha nga masok anon o mahigugmaon ug adunay kalumo?